Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa mga ngaral ngayon, malalaking mga relihiyon o maliit na relihiyon na ang kanilang pakay sa mga iba't ibang mga pastor o mga ministro ay hihingian kayo ng ikasampo 10%. Naba diya sa Biblia? Dini sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 ug 3 ingon ini ang atong matagad nga pahayag mga mahal nga tigpaminawan. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon nga wala nga sa taliwala ninyo aduna usab gayoy mubarug nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makapadaot nga mga hiriya o magapanghimakak pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila ug busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon. Sa 2, ug daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag ug tungod kanila pagapasipat-an ang dalan sa kamaturan. Sa 3, ug tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapion pinagi sa tinumo-tumo nga mga pulong. Sukad pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong ug ang ilang pagkalaglag wala magkatulog. So ingon ana ang gibuhat karon sa mga ngaral na mga mini o piki na mga ngaral. Ang kanilang layunin yun lang na hihingian nila kayo ng 10% dahil nakasulat yan sa Biblia sa pangalawang Pedro kapitulo 2 ay talatang 1 hanggang 3. Iyon sa pa ang atong mabasa, Brad Samuel, ato ning gituyo pod nga dunay sagul-sagulo nato nga mga Tagalog pod tungod kay doon naman po mga dili pod makasabot lugar sa Bisaya, doon na po'y ato ang mga listeners nga mga Tagalog pod nga di gyud makasabot og Bisaya. Karon, Brad Samuel, naa pa ba sa Biblia o nandyan pa ba sa Biblia na itong mga pastor o mga mini na mga mag-aakay o nagtuturo ng mga turo na hindi naman nakasulat sa Biblia? Iano po ba ang kanilang layunin, Brad Samuel? Sa pangalawang Pedro at kapitulo 2, bersikulo 12 hanggang 15, ano po ba ang kanilang gagawin? Ito po bang mga pastor na ito o mga ministro, iano po ba ang kanilang hilig sa kanilang sarili? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas no kung unsa ang usa lugar sa mga gihimo lugar nining mga pastor, mga ngaral o pastor o ministro. Matud pa hilig sila sa paghimo og sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon niya atong pagkabasahon ang dugang pangpruiba sa ikadong Pedro ang kapitulo 2 bersikulo 12 hantod sa 13. Gingon din apan kini silang mga tawhana sama sa mga walay kabuot nga mga mananap nga manghimugso sa lundon lamang kinaiya aron pagadakpon o pagapatyon nga matud pa nagapasipala sa mga butang nga wala nila hibalo matud pa kaning mga tawhana daw kini sila pagalaglagon gayod unya diha sa maurang pagkalaglag uban kanila mga matud pa mga magaantos sa kadaot nga balos sa ilang pagpangdaot alang kanila ang pagkalipay mao ang paghudyaka sa mga matud pa madlaw sila mga buling ug mga hugaw nga mo panghudyaka sa ilang pagpatuyang samtang anaa sila managkumbira uban kanila. Muna ang ipakita nga pahayag, Brad Cesar. Ug ipadayon na nimo, Brad Samuel, dito sa 14 ngadto sa 15 unsa pa ang atong dugang mabasa diha sa 14. Ato ipadayon sila matud pa katong mga tawana may mga mata nga mga puno sa panapaw
ug dili matagbaw sa sala. Ilang ginahaylo ang maduha-duhaon nga mga tao, katong Katubang tumutuo ba? Oo nga, nagduha-duha. Ngitag ka matuoran. Matud pa sila, adunay mga kasing-kasing nga mga batid sa kadalo. Kaliwatan sila nga tinunglo katong mga tawanan. Sila matud pa mitalikod sa matuod nga dalan o manghisalaag nga matud pa sila magasunod sa agi ni Balaam nga anak ni Beor nga mahigugma sa suhol gikan sa pagkadili matarong. So ang gihimo di ay nining uban nga mga ngaral, no? Hilig sila sa suhol. Dili sila muwali og walay suhol. Nakasulat sa Biblia, di ba? Ngayon, ang ating paksa ganito. Nadtong miaging Domingo, ang atuang tema mao ang gisgutan sa gitawag og Juan 10:16. I mean 10:30. Gamatod pa sa uban nga mga relihiyon sama pananglitan niining dili motuo og Trinity. Kani bang dili motuo nga dunay tulo ka persona? Sama pananglitan ang mga born again, sama sa United Pentecostal Church, sama usab sa INC kung Iglesia ni Cristo ni Manalo, sama sa Baptist, sa Jesus Miracle Crusade, sama sa Sabadista, Saksi ni Jehovah, ug ang Wanis ug uban pa ni ana. Dili sila motuo og Trinity bisan pagani si Pastor Kibuloy. Kay para niya ang kanang nakasulat sa Mateo 28 versikulo 19, dili kuno na tulo. Ha? Kay matod pa na niya kana kunong Mateo 28:19, matod ni Pastor Kibuloy kana daw titulo kuno na sa usa lamang kapangalan, wala man kuno ingnang nga mga pangalan. Usa lang daw ang nasa usa lang daw sa usa ka pangalan ang kanang Mateo 28:19. Nganong iya nang giingon ni ana nga kanang Mateo 28:19 wa kuno na magisgot og tulo ka pangalan, kay ngano man kay nahiusa lang daw kuno na sa usa ka pangalan. Kay kinigod si Pastor Kibuloy dili lang pod ikasakit, no? Kaya nga ato mauman ang pagbutyag sa kamatuoran. Wala tagisugo ni Master dinhi aron mamakakta ngadtos mga tao, kundi ang Dios nga Espiritu Santo gusto niya nga ang tanan nga mga katawhan maluwas unta. Pero kay duna magi mga ngaral nga kanang gitawag mga bulaang propeta o bulaang mga ngaral o mini nga mga magtutudlo, mo na nga atong ipadayag dinhi sa kanginan kung hain sila dapit na sayop, kay di man sila motuo og Trinity o Trinitarian. Usan ni ini si Pastor Kibuloy kay gani pa man sa sumala sa atong nakuha sa atoang video sa iyahang pagpahayag, siya daw mao si Kristo. I am Jesus Christ, matod pa na niya. Ug matod pasab ni Pastor Kibuloy, siya daw mao ang nagbuhat sa kalibutan, ako ang gumagawa sa sanlibutan, matod pa na niya. Siya daw ang tag-iya sa tanang mga kalag, ako ang may-ari ng lahat ng kaluluwa. Na ato nang nakuhaan siya sa video. Unya matod pa ni Pastor Kibuloy, kaya daw niya makapangpahinto ng lindol. Matod pa na niya, kaya kuno na niya pahintoon ang lindol. Pero may buong mangguta nga kaya niyang pahintoon ang lindol, pero sige maghapong linog maghapon. Mao man naroy problema lagi nga mag-angkon-angkon ta. Karon ni ata kay matod pa na niya nga kana kunong Mateo 28, matod pa na niya ang Mateo 28:19, wa man kuno na, di man kuno na tulo. Matod pa na niya kay usa daw kuno na kapitulo sa usa lamang kapangalan. Kay iya man kung giangkon
siya ang Ama, siya ang Anak, siya ang Espiritu Santo, mao man naroy problema ron. Pero mayo tingaling imong basahon, Brad Samuel, ang Mateo 28:19. Kung kana ba naghisgot balang sa usa ka pangalan, maning ato ning Bibliahon, kay dili man nato abilidad nga dili ta magbasa sa Biblia, na atong isulti kini. Kung kana ba naghisgot ba sa usa lamang ka pangalan, kanang Mateo 28:19, basa haragod, Brad Samuel. Niya, Brad Cesar, basahon taning sitas lugar sa Mateo, no? Sa iyang kapitulo 28, versikulo 19. Nga kini, di lang ang buot pasabot, ani, di lang kay usa pangalan, kung singular, nga buot pasabot ni ini, kay una-una gani, sabtagan ninyo mga Sige, basahan lang. namo nga mga kaigsunan. Basahon ko ang versikulo 19 gingon. Mo ni sugo ni Kristo ngadto siyang mga katawhan, mga tinunan, busa panglakaw kamo og himua ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo o pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, Uno, ug sa Anak, Dos, og sa Espiritu Santo. Busa klaro tinaw Nga pila ang imong nabasa, Brad Samuel. Tulog yun ka pangalan ang gisgutan sa Biblia. Pero giun sana ni Pastor Kibuloy nga nag-angkon nga kuno siya mao si Kristo, nga siya kuno mao ang tag-iya sa mga kalag sa mga tao, ug siya pod kuno ang nagbuhat sa kalibutan. May matod pa na niya, wa man na kuno maghisgot og tulo. Kay kana kuno tulo kuno na sa usa lamang ka pangalan, pero klaro kaayo nga tulo ang gisgutan sa ngalan sa Amahan og sa Anak og usa man ang og an Espiritu Santo, tulo ang gisgutan. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, busa sa iyang pagtudlo, isayop kaayo ang iyahang gihimo tungod kay usa man lang daw kununa ang gisgutan diha, nalangkob lang daw kununa sa usa ka pangalan. Kay ngano man, para gyud musibo diha sa iyang kaugalingon, kay nagpatuo lagi pod. Kung nga siya ra mao ang Kristo, siya ra ang Amahan, siya ra pod ang Espiritu Santo. Diha nagkasayop, mao nay atong giingon lagi nga ang layunin nato sa Philippine Benevolent Christian Missionaries, ang maling aral at maling paniniwala, yun ang layunin natin dito sa ating samahan, Brad Samuel, Brad Bobot Panta. Dahil ang pakay daw, sabi ng Biblia, ay maraming maakit nila, maraming mga membro nila, at pagka marami na ang mga membro nila, hihingian nila ng 10% at abuloy. Karon, ato namang susihon, kay matod pa niya, usal lang daw. Mayo tingali, Brad Samuel, imong iridi, ang ampulong sa Diyos nga Biblia, ang nakasulat sa unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 4, unya ikama sa 9, og pila ang gisgutan dinha, usa ba lang ang gipakita sa Biblia, kay aron atong ingnon nga si Pastor Kibuloy tinuod nga ang kanang Mateo 28:19 nga usa lang daw kuno ang kapangalan, pero ni atas Biblia, ha, kini Biblia may atong basahon. Sumala sa akong gisitar ang unang Juan kapitulo 4, ha, versikulo 1 ngadto sa 4, ikama 9, sa Biblia nga ang pulong sa Dios, pila ba ang gisgutan diha, usa ba lang kapangalan? Sumala sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios, ha? Unang Juan, Brad Samuel, ha, kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 4, ikama ngadto sa 9. Kung usa ba lang kana kapangalan ang gisgutan, sumala sa atong basahon nga Biblia. Nana? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia, kining Biblia nga ang pulong sa Dios, no? Biblia. Sa imong gingon nga sitas sa unang Juan, sa iyang kapitulo 4, versikulo 1 ang atong pagbasahon hantod sa 4, unya ikama nato sa versikulo 9, kung pila gyud ang gisgutan niini. Nga mapiho ba nga matud pa ni Kibuloy nga wala gyud kuno Trinity, nga dili gyud kuno tinuod ng Trinity. Usa lang daw kuno kapangalan na. Gyud kuno na kapangalan niya, oh. Basahon ta
ang giingon ko na nga sitas, mga hinugugma, matud pa sa unang Juan 4:1. Matud pa, ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tao nga muingon nga ang ilang ginatudlo gikan sa Espiritu Santo. Ana, nagisgot daw Espiritu Santo. Ayaw Sige, kuno kamo padayon. pagtuo nga sa mga tao nga ang ilang daw gitudlo gikan daw sa Espiritu Santo. Kung dili, matud pa, susiha una ninyo kung tinuod ba nga ang ilang ginatudlo gikan gayud sa Dios. Kay daghan ng mga mini nga mga propeta nga matud pa ni dagsang matud pa sa atong nabasa sa kalibutan ang pamaagi nga mahibaluan ninyo kung atoa bagyod kanila ang Espiritu sa Dios, matud pa mao kini yatag pagyud ang kulagoy ha kung unsa ang ilanan nga na nila ang Espiritu sa Dios. Kay wala sila matud pa nga si Kristo pagkatao o nagpakatao. Ang Dios mao ang nagsugo kanila. Apaan matud pa sa maong bersikulo ang mailan matud pa ang maila na Apan wala mo ila nga si Jesus Wala nga si Jesus nagpakatao. Nga matud pa ang nagsugo kanila dili mo ang Dios. Kung wala mo ila nga ang Kristo wala mo pagkatao. Kung dili kuno mo ang Dios. Kung dili ang espiritu sa Antikristo. Sige, padayon. Pa nadunggan na ninyo nga matud pa moabot kini og ani anak kini sa kalibutan kadtong Antikristo. Apaan matud pa ang mga anak ko kamo iya sa Dios matud pa og matud pa gidaog na ninyo ang dili tinuod nga mga propeta kay ang Espiritu Santo nga naa kaninyo mas gamhanan pa kay kang Satanas nga nagadahom sa mga tao sa kalibutan. Kining mga mini matud pa sa maong basahon nga propeta iya sa kalibutan. Busa matud pa ang mga butang nga iya sa kalibutan mao ang ilang gisugilon o nga ang tao sa matud pa sa kalibutan maminaw kanila sa 9 lang Brad Samuel aron makuha na to ang punto. Sa 9 sa bersikulo 9 gingon sa matud pa gipakita sa Dios ang iyang bugma matud pa ang iyang bugma kanato pinagi si iyang pagkadili sa pagpadala sa iyang bugtong nga anak dinhi sa kalibutan aron pinaagi kaniya matud pa makaangkon kita sa kinabuhi ay katapusan. Ang gisgutan din ni sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 4 tulo ang gisgutan ani. Ako nag-uusbon mga hinigugma ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tao nga moingon nga ang ilang gitudlo gikan sa Espiritu Santo kundi susiha una ninyo kung tinuod ba nga ang ilang gitudlo gikan gayud sa Dios kay daghan ng mga mini nga propeta ang midagsang sa kalibutan. Hinumdumihan nga nagisgot ang Espiritu Santo. Ang pamaagi nga mahibaluan ninyo kung anaa gayud kanila ang Espiritu sa Dios. Mao kini kung muila sila nga si Jesus nagpakatao ang Dios mao ang nagsugo kanila. Kung muila daw ka nga ang Diyos nagpakatao si Kristo, iyak kana sa Espiritu sa Diyos. Apan, ang wala mo ila, nga si Jesus nagpakatao, ang nagsugo kaniya dili mao ang Diyos, kundi ang Espiritu sa Antikristo. Nadungganan ninyo nga moabot kini, o ania na kini sa kalibutan. Apan, mga anak ko, kamo iya sa Diyos, o gidaog na ninyo ang dili tinuod nga mga propeta kay ang Espiritu Santo timan ina Espiritu Santo na po nagisgot nga anaa kaninyo
mas gamhanan pa kay kang Satanas. Sano'y big ingon? Gipakita na sa Dios ang iyang gugma kinsa maning Dios ang Amahan. Gipakita na sa Dios ang iyang gugma pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Pila nga atong nakita, tulo, naghisgot og Espiritu Santo, naghisgot og Kristo, naghisgot pod og gipadala niya ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. E kinsa ba ang gipadala nga bugtong anak dinhi sa kalibutan? Si Kristo. Istaring din ha ang Espiritu Santo, istaring ang Amahan, istaring pod ang gitawag og Kristo. Tulo ang gisgutan sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1-4 kama 9 nga ang Biblia nga gibasa nato mao ang pulong sa Dios. Nan ang pangutana, kinsa ba bubot panta ang gipadala sa Amahan sumala sa pagtugan sa Biblia Juan 5:37? Kinsa ba ang gipadala sa Amahan nga matud pa sa Biblia? Kinsa ba gitugan ba sa Biblia kinsa ang gipadala sa Amahan sumala sa Juan 5:37? Basa. Basahon ng Juan sa kapitulo 5 bersikulo 37. Ingon ni natong matagad. Ug ang Amahan nga mao ang nagpadala kanako matud sa pasatong Ginoong Kristo. Siya gayud nang himatuod na mahitungod kanako. Kamu wala gayud makadungog sa iyang tingog. Kamu wala gayud makakita sa iyang bayhon. O kaninyo ang iyang pulong wala magpabilin kay kamu wala man mutuo kaniya nga iyang gipadala. So kinsa di ay ang gipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unya giingon po diha nga ang Amahan lawa daw nila makita sa iyang bayhon. Wala mo iyang O wala po makadungog po sa iyang tingog. Karon ang pangutana. Kay wala man magpakita ang Amahan ni anang panahona. Sa Biblia ba Brad Samuel nagpakita baning Amahan aron atong matris up kay kun diha lang damubasa sa Juan 5:37 makita nato diha nga walay nakakita sa iyang bayhon ug walay nakakita way nakadungog sa iyang tingog. Ang pangutana, ang Amahan ba'y nagpakita sumala sa Biblia? Naabay masita sa Biblia Exodo kapitulo 6 bersikulo 2. Cesar, basahon ta nga kanang ang Amahan sa pinasugdan nagpakita na pero pag-abot sa panahong Kristiyano mutong gingtog wala Kristo, magpakita nga wala magpakita nga man wala ka mo makadungog siyang tingog sa iyang bayhon. Pero ngano sa daang tugon ang Amahan nagpakita ba? Nagpakita o dunay nakakita niya. Sige. Basahon nato ang Exodo siyang kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2 gingon ug ang Dios misulti kang Moises ug miingon kanila, ako si Jehova ug ako mipakita kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagagahom sa nga tanan apan matungod sa akong ngalan nga Jehova, ako wala nila hiilhin. Nagpakita ba ang Amahan Brad Samuel? Pinasugdan ba Cesar, nakita ang Amahan ng Dios. Nakita siya sa panahon sa Israel. Sa Israel kana mga mahal namo nga mga kaigsoon. Karon ang pangutana bardubot panta, i-ready ang Isaiah 64:8. Ikinsa ba kining Amahan? Doon na ba'y pangalan ang Amahan sumala sa Biblia? Gitugan ba po sa Biblia nga kinsa kining Amahan sumala sa imong pagbasahon nga sita? Sumala sa Biblia, ang ngalan sa Amahan mao kana si Jehova. Ang prueba basahon nato sa gisitar mo nga sitas sa kapitulo sa 64 sa Isayas ug ang bersikulo 8. Apan karon o Jehova, ikaw mao ang among Amahan. So bisan diha na lang kutob natong nasutra nga ang ngalan din natong Amahan mao kato si Jehova. Pero kana ba gyud ang iyang pangalan sumala sa Isayas 42:8? Jehova gyud kana ang iyang pangalan na Brad Cesar matud pa dinhi sa 42:8 sa Isayas, giangkon gyud kani sa Dios. Ingon siya, ako mao si Jehova, kini mao ang akong ngalan. Klaro kayo. Nga dunay pangalan ang Amahan sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ang pangutana. Sa Biblia naman atong pagbasahon kay matud pa sa uban nga mga pastor
sama sa wanis, mga born again, sama sa uban pa nga mga relihiyon, sa INC, Miracle Crusade, o uban pa nga mga matang mga born again, sama sa mga INC, sama sa mga Sabadista o saksi ni Jehovah. Ang pangutana, wala ba'y mabasa nga tulo? Kay matud pa ni Pastor Kibuloy, kana daw kuno Mateo 28:19, usa lang kuno na kapangalan kay titulo man kuno na. Pero atong nakita nga tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dugangan pa gyud nato, Brad Samuel. Basahon ko pabor naman ako ang unang Tesalonika Kapitulo 1, versikulo 1, ikama na to sa 5 ug 6, unsabay atong mabasa dinhi. Istaring bagyapon ang tulo, kay matud pa sa ubang reliyon, wa man kuno ng Trinity, wa man kuno ng tulo. Atong basahon. Ilista ninyo, mga wanis, mga born again, o baptist o kinsa pa ang mga relihiyon karon nga nagtuo nga usa lamang ang Dios. Dili mo tuo sila og Trinity. Niawa tingali mo aning sitasa. Basahon na to ang unang Tesalonika, Kapitulo 1, ikama na to sa 5 ug 6, pila ba ang gisgutan din Gingo din si Pablo, og si Silvano, og si Timoteo, nganha sa iglesia sa mga taga-diha sa Tesalonika, nga naa sa Dios nga Amahan, og sa manang og Ginoong Hesukristo, ang grasya o kalinaw manaa kaninyo. Duha nagisgot og Amahan og sa Ginoong Hesukristo. Sa 5 ug 6 giingon din atong pagbasahon, kay ang among maayong balita miabot kaninyo dili sa pulong ra, kundili inubanan usab sa gahom og sa Espiritu Santo. Tulo na og sa dakong pagsalig kamo nasayod, unsang pagkatawhan na kami diha sa inyong taliwala tungod kaninyo, og kamo nahimong mga mag-aawat kanamo og sa Ginoo, kay kamo midawat man sa pulong, walay sapayan sa dakong mga kasakit, dinuyugan sa kalipay nga tinuga sa Espiritu Santo. Pila ang gisgutan diha, Pastor Kibuloy? Kay di man kamo tuo og tulo, di man kamo tuo og Trinity, kamong mga wanis, mga born again, ug uban pa nga mga matang sa relihiyon, mga Pentecostal church, di man mo tuo og tulo. Unsa madaining unang Tesalonika, wa ninyo ni mabasa? Mobitaw na among giingon nga dunay mga ngaral nga mga mini, dunay mga ngaral nga unsa man, maling paniniwala, maling turo. Kaya ang layunin ng Philippine Benevolent Christian Missionaries, ituturo namin ang katotohanan ayon sa nakasulat sa Biblia. Sa banal na aklat. Tatlo ang gisgutan. Amahan o Ginoong Hesukristo, o sa 5 ug 6 naa diha ang Espiritu Santo nya miingon ang ubang relihiyon sama sa wanis o sa Pentecostal church nga usara ang Dios. Samantala ang Biblia wa tingali nila ni mabasa, Brad Samuel, Brad Bobot Panta. Ilista ninyo kamo mga wanis, mga Pentecostal church nga nagtuo nga diliwalay tulo nga gisgutan sa Biblia. Unang Tesalonika Kapitulo 1, tama 5 ug 6, tulo ang gisgutan din si Apostol Tadio, Brad Samuel, basaha ang Judas, ang Kapitulo 1, versikulo 1, versikulo 20, pila ba ang gisgutan diha? Nagisgot ba og tulog hapon? Atong pangutan-on si Judas Tadio sa iyahang Kapitulo 1, versikulo 1, ikama 20, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang gipahayag lugar ni Judas, no? Kini si Judas o si Pablo, wala ni sila magkatuwag ang ilang prinsipyo. Kang gisgutan ni Pablo, dunay tulog yapon nga gisgutan nga matud pa nga ibasa ni Brad Cesar, apil na ang Amahan, Anak nga mos Kristo ug ang Espiritu Santo. Busa si Judas Tadio pod, tulog yapon ang iyang gisgutan sa iyang pagpamatuod dinis Biblia niya. Basahon ko ang nakasulat sa Judas sa iyang Kapitulo 1, unya
bersikulo Uno, kama 20. O, kama na to sa 20 gingon. Inyong patalingguhan, si Judas ulipon ni Kristo. O igsuon ni Santiago, nanganha kanila nga mga tinawag, mga hinugma diha sa Dios. Oo. Nga amahan. Usa. O na hinugma sa Dios, Uno, ha? nga mana, uno. O nga mga Oo. nga binantayan alang kang Hesus Kristo. Duha na. Oo. Sa 20. Kay binantayan sa diha sa atong Ginoong Kristo. O sa 20. Mo ni ang ikatulo nga sa diyang nagbantay sila diha sa atong Kristo nga mga hinugma. Atong Ginoong Kristo. Diha lugar sa atong Ginoong Kristo nga matud pa nga Sa nabantayan sa 20 gingon din dinhi nga kinanglang magampo kamo matud pa dinhi sa Apan 20. kamo, matud Apan pa. kamo mga hinigugma kinanglan magatubo diya sa inyong balaan nga uyamot nga tinuhuan ingon dinhi matud pa ni Judas pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Pila ang nabasa ni Tulo Brad ang Samuel? isgutan sa Biblia. Wala sila magkatuwag ang prinsipyo Brad Cesar. Sa mga apostolis. Sa mga apostolis. Pero kining dili mga apostolis nagpakaron ingnon nga sinugo kuno sila ni Kristo. Sila kuno ang kasumpay ni Kristo, mali naman ang kanilang itinuturo. Ha? Kaklaro na, dunay tulo na kamo mga wanis, Pentecostal Church Baptist, uban pa INC, uban pa nga mga nagkalalaing klase sa relihiyon. Mga dagkog relihiyon o gagmay nga relihiyon. Nga dili mo tuog Trinity, waday mabasa nga tulo. Nga naman nga wa ninyo ni matultuli. Kay dili kamo tinuod nga sinugo ni Kristo. Nagpakasinugo lamang kamo ni Kristo. Angkon-angkon ba? Muna Brad Cesar nga kanang tulo wala gina sila nagkatuwag, nagkahiusa na sila. Pinaagi sa pagkadiyos sa atong nabasa na tunan, nagkausa sila. Pinaagi man sa pagbantay sa karnero, gawa sa pagbantay sa karnero sa pagkadiyos po. Nga naman tungod kay sa langit dunay tulo nga naghisgot nga naghimong witness diha sa langit, no? Akong basahon dinhi sa dili pa nimo basahon ba Cesar ang laing pangutana, basahon ko ang Sige. unang Juan sa iyang kapitulo 5, 1 John chapter 5 verse 6 inyong patalingugan sa Holy Bible Verse mga 7. malamo mga kaigsunan 5 versikulo 7 gingon for there are the three record in heaven. There are three. Oh, there are three That be record in heaven. The Father, Uno. uno, the Word, Oo, and the Holy Ghost. And these three, gingon, arwan mo na sila, mga mahal na mo, ang tulo, na himong usa, tod kay duna sila'y gipag-giusahan. Mao. Pag-giusa, usa Ang sila sa pagka-Diyos. Mga mahal na mo, o pagbantay sa mga karnero. mauna diha unya kamo mga pastor ug ministro nga nagtudlo nga usa lamang ang Dios. Ang kanay yung sitas ni bawa na mo na asa mo mo gamit nga usara ang Dios. Basagan ni Brad Bubot Panta ang Malakyas 2:10 ila maning sitas pero wa man gud sila makasabot ani God. Malakyas kapitulo 2 bersikulo 10 mao man ang ilahang mga sitas nga basahon nga usa lang daw ang Dios, ang Basahon Ama na lang to. daw. Ang Malakias kapitulo 2 bersikulo 10 yun ini nga atong matagad mga mahal nga ating paminawan. Wala ba kitay usa lamang kaamahan? Dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? Nganuman nga maluibon ang tagsa-tagsa kanato batok sa iyang isuon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan. Nag-ingon na Biblia wala ba kitay usa lamang Diyos. ka Dios nga mao ang amahan. Wa matay supak diha kay nabasa man sa Malakyas 2:10 pero ang pangutana kana bang daang tugon wa pa si Kristo na mataw? Ang amahan mo gipamatud-an nga usa lamang ang Dios sa panahon sa Israel. Kay sa panahon sa Israel wa pa mataw ang Kristo diha ni ana. Wala siya makailag Ha? Karon, asa pa sila mo basa sa Biblia? Ha? Naa pa Brad Samuel ay ilang basaw ng Isaias 45 bersikulo 21-22. Mao ni ang usa sa sitas pod nga ila pong gisaligan nga wala kuno laing Dios
nga manluluwas mao lamang si Jehova? Sige, basaha. Isaias 45. Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 45, versikulo 21 hangtod sa 22 inyong patalinghugan. Matud pa, mo ni ilang gigamit usab. Nga sitas. Yo, nga sitas. Ipahayag ninyo og ipagula ni kini oo. Pasabot-sabuta sila pagtingob matud pa kinsay nakapakita ni inigikan sa matud pa karaang kanhing matud pa panahon nga nagpakita ni inigikan sa kaning panahon sa kan lugar giagi pangutana kinsay nakapahayag ni ini kaniadto matud pa dili ba ako si Jehova ug wala nay lain Dios gawas kanako usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas wala nay lain gawas kanako unya Ang pangutana nato diha. Ang gibasa nila ang daang tugon wa tay supak diha nga walay laing Dios. Ha? Walay laing manluluwas sa panahon sa Israel. Kay wala pa diha ang Kristo, wa pa mataw ang Kristo anang panahona. Walay laing Dios sa panahon sa Israel, walay laing manluluwas sa panahon sa Israel. Nganong gisgutan na tungod kay wa pa mataw si Kristo anang panahona, daang tugon ang inyong gibasa. Wa mi musupak ana. Banghigala og mga kaigsuuna. Nya kana pong pag-istorya sa Dios Brad Cesar, wala na magpasabot nga kung niabot ang panahon Kristo dili na Dios si Kristo. Ano man, tuod kay kung gitugon ka na sa Dios nga wala na ilaing Dios musunod niya. Ano man, tuod kay ang mga katawhang Israel ni adtong panahon sa Israel, nag-adapt sila laing mga Dios manggod, mga mahal namo nga maksion. Busa ang Dios nga mao si Jehova, nagtugon gyud sa pinikitong pagtugon nga wala na ilaing Dios nga musunod pa niya. Ano man, tuod kay ang mga Israel ni adtong panahon na nag-alagad sila og lain nga Dios. Basahon ko ha. Sa maghukom sa iyang kapitulo 2, versikulo 11, mga mahal namo nga mga kaigsunan, hantod sa 12, matod pa inyong pataligon, ug ang mga anak sa Israel naghimo ni adtong dautat sa mga mata ni Jehova ug nag-alagad sa mga Baal ug ilang gibiyaan si Jehova ang Dios sa ilang mga amahan nga nagdala kanila gikan sa yuta sa Ehipto ug na nagsunod sa laing mga Dios sa mga katawhan nga naglibot kanila ug na nagyukbo sa ilang kaugalingon ngadto kanila ug ilang gidagit o gidapit si Jehova sa kasuko. Busa mo na hinungdan nga gumikan sa ilang gihimo ni adtong mga katawhang Israel kanhi busa ningon ng Dios wala na ilaing Dios musunod pa kanako ug wala ka na magpasabot nga sa pag-abot sa panahong Kristiyano dili na Dios si Kristo. Ha? Kung gisulti man ka na, Brad Samuel, barbubot panta, sa panahon pa sa Israel, kay wa pa matao si Kristo anang panahon na. Pero sa panahong Kristiyano na, ana. Ha? Kinsa ba ang maluluwa sa panahong Kristiyano? Si Jehova pa ba? Di na, si Kristo na. Ha? Karon, ato pang dugangan, nga naagyo'y tulo nga mabasa sa Biblia. Kining sulat ni Apostol Pedro, may panis Pedro kay wa maka-eskwela, pero nahibalo nga naay tulo. May basaha ra god Brad Bubot Panta ug naay Biblia Katoliko Brad Samuel ihatag ni Brad Bubot Panta ang buhat 4 bersikulo 13. Kini ba si Pedro naka-eskwela ba ni sumala sa buhat 4:13 sa Biblia Katoliko? Be, basaha daw. Kung unsa ang mabasa diha sa King James Version, niya i-translate na to. King James Version na lang, Brad Cesar. Matud pa din ni sa 4:13 sa kuan buhat, ingon ani atong matagad. Og sa ilang pagkakita sa walay kahadlok nga sultihan ni Pedro og ni Juan og sa ilang pagpakaila nga kini sila mga walay hibang kaagan o mga kumon raman nga mga pagkatao, sila nahibulong ug unya ilang inaila nga sila mao ang nagpakiguban kang Hesus. So sila nakita nga wala sila hibang kaagan kung imo nang basahon sa Bibliang Katoliko wala maka-eskwela si apostol nga si Pedro. Karon ang pangutana,
Pangutan-on ta si Apostol Pedro kay wa man ni maka-eskwela, way grado. Mas maayo pa ni Pedro nga way grado kay nahibalo pa nga naay tulo. Pero kining mga tao karon nga mga magialamon, taas kuno sila kahibalo. Mga magialamon sila, maayo sila mo English, maayo mo istorya o nakalaing kunong pinulungan. Pero wa gyud mahibalo nga duna day tulo. Pangutan-on ta ni Pedro kay kinis Pedro wa man ni hibang kaagan, wa man ni maka-eskwela, way grado ba. Atong pangutan-on si Pedro. Naabay tulo. Ngay palagi si Pedro lagi kay nahibalo nga naay tulo, pero kining mga pastor karon nga nagpatuo pod og Dios nga siya kuno si Kristo, wa kahibalo. Taas og grado, manggialamon, pero wa kahibalo. May pas Pedro nga way grado kay nahibalo nga naay tulo. Basahon ko ang unang sulat ni Apostol Pedro sa Pedro kapitulo 1 bersikulo 1. Ngadto sa 2 atong pagbasa ng ingon. Ako si Pedro, nga apostol ni Hesukristo, nagapangumusta ako kaninyong tanan nga mga pinili sa Dios, nga nagkatag og nagapuyo sa punto asa pa sa Galacia, Cappadocia, Asia o Bitinia. Gipili kamo sa Dios nga amahan. Istari nga amahan gikan kaniadto sa katuyuan nga himuon niya kamo nga iyang mga anak pinaagi sa Espiritu Santo duhana aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo og mahinluan sa inyong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Pila ang giasoy ni Pedro? Tulo. Pastor Kibuloy. Tulo ka pangalan. Nga matod panimo kana wa nay mabasa nga Trinity. Unsa maday ang giingon? Sa Biblia way tulo. May pas Pedro nga way grado, nahibaw pa nga dunay tulo ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pero naay mga pastor nga mga graduhan, dunay mga ministro nga mga graduhan, wa kay balo nga naa dinay tulo. Diha mo nagkasayop. Unya di lang po si Pedro Bracisar nga naghisgot og tulo nga nagpamatuod siya tulo ka ngalan hasta Bisan po si Juan, si Apostol Pablo. Oo. Basahon nato kung basahon nato ang nakasulat sa basahon ni Apostol Pablo sa sulat niya ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 14 mga mahal namo nga maksyonan inyong patilinghugan. Kaduhang Korinto 13:14 sa ikaduhang Korinto gingon ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pag-ambit sa Espiritu Santo nagauban kaninyong tanan busa. Pila ang gisgutan? Si Pedro ug si Pablo ug si Judas Tadio wala sila wala sila lain og prinsipyo mga malnamo nga magsan puro sila nagpamatud nga dunay tulo ka pangalan nga gisgutan sa Biblia. Klaro kayo. Wa ninyo ni mabasa mga pastor? Pastor Kibuloy, wa ninyo ni mabasa ni? Nga di makamutuog tulo. Kaklaro na ang ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 14. Gingon ang grasya sa Ginoong Hesukristo. 1. Og ang gugma sa Dios. 2. Og ang pakigambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Pastilan mo na atong giingon. Mo bitaw ni mga hasba nga magpakasinugo kuno sila ni Kristo, ang uban pa moangkon pa nga sila si Kristo, mga graduhang daggo pero wa kahibalo. May pa mga apostol nga way mga grado nahibalo nga naay tulo nga gisgutan sa Biblia. Biasa man pamunita ang inyong katarungan mga Wanis, mga Pentecostal, mga Baptist ay insig uban pa nga mga naklaing relihiyon. Nga maingon nga usara ang Dios panahon na sa Israel, walay lain nga manluluwas sa panahong Israel. Maulamang ang atong Ginoong Jehova. Wa pamataw si Kristo ana, musalir ang inyong bersikulo.
pero dili sabton nga muungot lang ta diha sa daang tugon kay naapay bag-ong tugon. May pa mga apostol nagkayusa sila nga naay tulo, pero kining nakalaing mga relihiyon karon naay mo tuo og Trinity, naay di mo tuo og Trinity, pasti lang asam ning dapita nato ni pangitaon ang ilang kamatuoran. Wala sa kamatuoran kining mga tao nga dili mo tuo og Trinity. Kaklaro ana. Mapatudaan man nato, Brad Cesar, nga ang Dios Trinity gina o persona gina. Kay Kung sabay gingon, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. Kinsa man ang word? Si Kristo. Juan 1, Kapitulo 1, versikulo 1, 14. Mauna ang katumanan sa word ang atong Ginoong Hesukristo. Busa paltos ang ilahang pagpamatuod, Brad Samuel, nga walay Trinity. Diha nato maila nga kining mga tawhana, mga bakakon, mga mini, mo ni ang gitudlo sa Biblia nga mga mini, nga mga mangangaral. Kay ang pakay lamang nila ayon sa nakasulat sa Biblia, ang pakay nila ay hilig sila sa suhol at kanila kayong pinipirahan ng 10% o 10%. Yun ang mga layunin ng mga pastor at mga ministro na maling aral ang kanilang itinuturo doon sa kanilang mga membro. Kaya kayong mga membro na nandyan sa Pentecostal Church, Born Again at iba pang mga reliyon, panggawas mo diha. Kaya ang gitudlo nila supak sa balaang kasulatan. Kaya ang kining mga matang sa mga pastor o mga ministro, ang ilaha lamang pili-pilio na nila ang mga sitas aron musibo diha sa ilang doktrina kay sa ilahang pagpatuo nga sa Juan 10:30 kana agong giingon, I am giingon diha sa Juan 10:30, I and my Father are one. Kana lang ar lang ganidaan, usama ng ar. Plural ba na? Di man na singular. Kaklaro ana, nakita na to nga lahi ang amahan, lahi ang atong Ginoong Hesukristo. Mayo tingali ato ang basahon ang Biblia, Brad Samuel. Nga lain gyud ang amahan, lain ang Espiritu Santo. Atong basahon sa Biblia nga lain gyud sila, pero ang ubang mga relihiyon pareho ra. Basaha ra gud bubot panta ang Buhat Kapitulo 2 versikulo 36, unsay mabasa nato, si Kristo ba o ang amahan mao ra ba? Buhat 2:36. Atong basahon ang Buhat yang Kapitulo 2 ug ang versikulo 36 mo kini ang atong matagad. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tininuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo o Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Giunsa di ay si Kristo sa Dios nga mao man ang amahan gihimong Ginoo o Kristo, na ay naghimo ni ang Ginoo Kristo. Kinsa ang naghimo kang Kristo nga mahimong Ginoo o Kristo? Ang amahan. Unya usara dugang pa, Brad Samuel, ang Buhat 5:31, mayo tingali mong basahon, dugang pruiba gihapon nga lahi gyud ang amahan, lahi gyud ang Kristo. 5:31. Aniya, Brad Cesar, basahon ta kining nakasulat sa Buhat sa iyang Kapitulo 5 versikulo 31 gingon, ang Dios mao ang nagtuboy matud pa kaniya kang Kristo man na. Kang Kristo ngadto sa iyang tuo ingon nga prinsipe og manluluwas aron ang Israel maghinulsol og katagan sa kapasayloan sa mga sala. Pila ang gisgutan dadua ang Dios mao kinsa man ang Dios mao nga man nagtuboy kaniya kang kinsa man kaniya kang Kristo ngadto sa iyang tuo ingon nga prinsipe ug manluluwas aron ang Israel maghinulsol og
kahatagan sa kapasaluan sa ilang mga sala. Duha ang gisgutan diha. Unsa pa barbubot panta? Basa ang unang Timoteo 2:5. Pila ba ang gisgutan usara ba diha? Kay moingon maning mga Wanis og Pentecostal Church og born again og ubang pangreliyon nga maura kuno na kay sa Juan 10:30. Nga matud pa ako og akong amahan usara. I and my father are one. Kada lang argani plural naman na. Duha naman na. Karon duda pa bay dugang prueba brad bubot panta nga lain gyud ang amahan, lain ang Kristo. Basaha. Niya atong basahon ang unang Timoteo sa kapitulo 2 ug ang bersikulo 5. Kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka pataliwala sa Dios ug sa mga tao nga mao ang tao nga si Hesukristo o si Kristo Jesus. Unsa gingon? Kay adunay usa ka Dios. Og adunay usa kana bang og unsa man na katig patiliwala sa Dios og sa tao, mao ang tao nga si Hesukristo. Duha ang gisgutan. Kay adunay usa ka Dios, kinsa man ang amahan gitumbok man og adunay naguyog adunay usa katig patiliwala sa Dios og sa mga tao nga mao ang tao nga mao si Kristo. Duha ang gisgutan diha. Doon na pabaydugang Proverbs Samuel nga lain gyud ang amahan, lahi gyud ang Kristo. Pilipos 2:9 ngadto sa 11. Ania Brad Cesar, basahon ta lugar ang nakasulat sa Pilipos. basahon sa kanang Pilipos, no? Kapitulo 2, versikulo 9. Siyang kapitulo 2, Versikulo 9 ngadto sa 11. versikulo 9 9 ngadto sa 11. 2, 9 ug 11 sige. ingon din inyong patalihugan mga mahal namo nga mga kaigsunan sa bersikulo 9 sugod ngadto sa 11. tungod niini matud pa tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan aron Dios sa bersikulo 10 aron matud pa nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod mga piko didto sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug matud pa ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Hesus Hesukristo alang sa pagdalaig sa Dios nga Amahan. Duha gihapon. Unya sa magkuhaan ninyong mga Wanis. Og Pastor Kibuloy og Pentecostal Church born again ug uban pa INC. Asa kuha nga maura. Ang ilang gisaligan Brad Cesar ang 10:30 sa Juan. Sa ato nang gingon nga kanang 10:30 nag-usa sila nagkayusa pinaagi sa pagbantay sa karnero kung basahon nimo ng 26 sa kapitulo 10 bersikulo 26 hansod sa 30 basahon nimo na nagkausa sila sa pagbantay sa karnero ug sa pagka-Dios kay ungi mo padayon ang 33 ug 34 sa Juan 10 nagkausa sila diha sa pagka-Dios mga mahal mo. Diha sila nagkausa. Sama sa kay gidakop ra man gud nila Brad Samuel ang 30. Magtiayon bitaw Brad Cesar. Duha man gyud na laki ug babay bana ug asawa. Pero sa Dios himo kanang usa nga naman tud kay duna sila'y gikahiusahan. Ang pagka magtiayon. Ingon ni ana ang Dios kun mamulong kun musabot pero kining mga pastor o mga ministro why pagsabot mo manaroy parat ba nga mangangkon na ba kami ang kasumpay sa mga apostoles ay raw pataka ramamog ang kun-angkon sa iyong galiwa mo mauwaw sa iyong kagalingon nagpakasinugo mo ni Kristo unyang inyong tudlo sa iyong mga membro sayop kay di mo mutuog tulo kay usara gyud diha mo nakasayop mga pastor o mga ministro kadaghan sa mga tsistas nga mong gibasa iyon sa pa brab bobot panta akong basahon ng Juan 8 versikulo 39 unsa bay giingon dinhi ngatong pagbasahon ang Biblia kaniya mitubag sila nga nag-ingon si Abraham atong basahon ang Juan kapitulo 8 versikulo 39 ngadto sa 44 nag-ingon kaniya mitubag sila nga nag-ingon si Abraham maong among amahan si Jesus miingon kanila kon mga anak pa kamo ni Abraham
Magabuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. Apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Kita mo na, wala magbuhat niini sa Abraham. Ha? Kamo nagabuhat sa gibuhat sa inyong kaugalingong amahan o kanila miingon diri o sila miingon kaniya. Dili kami mga pinaangkan. Kami usarag amahan nga mao ang Dios. Sa 42, sisos mitubag kanila. Kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, nanigugmaon unta ninyo ako, kay migula ug mianhi man ako gikan sa Dios. Ako wala mo anhi sa akong kaugalingong pagbulutan. Klaro ana, kundili siya kinsa man na ang amahan, mao ang nagpadala kanako. Na ay gipadala, na ay nagpadala. Sa 43 nga, nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan, tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong pulong, kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa. Ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa inyong pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamuno sukad sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran. Bisag diha lang, kaklaro kayo nga matud pa ni Kristo, ako wala mo anhi sa akong kaugalingon pagbulutan kundili siya ang amahan mao ang nagpadala kanako. Na ay nagpadala. Kinsa ang nagpadala? Ang Dios nga amahan. Kinsa ang gipadala? Si Kristo. Siya ro po mo mga pastora mo, mga ministro ha mo, hindi mo makasabot aning Biblia. Basig gatagan mo sa espiritus kay nanok mga mata nga dili makakita hangtod dinhi mga dawa karon nanas Biblia na. Ha? Hihinuktuki kuno ninyo mga pastor. Panghawa mo anang inyong reliyon oy, kanang inyong founder nga naa sa Amerika. Gihimo lamang utoto na anang inyong founder nga mga tag-as og ilong, mga bakakon nga dagko, mga mini nga mga founder. Ha? Panggawas mo diha mga pastor, mga ministro. Kayo magsigi mo diha ni anang pagtudlo nga dili mao, maimpirno gyud mo pati pa ng inyong mga membro. Di mo mahadlok mga impirno mo. Ha? Nga di mo mutuog tulo. Kakalaruan na. Gibasa na mo ang daghang mga sitas. Siya rog di gapon mo makasabot kining amo ang mga higalawa may masuko ninyo. Kinasing-kasing guning ako ang pagpadayag ninyo. Wala ko'y suhol nga gidawat maski 5 centavos. Nagmalasakit kami nga mga ministro ni Master Aaron lamang may padayag diha kaninyo ang lunsay o kamatuoran nga gitudlo sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang among langiton nga magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sir, bahala mo mutuo mo sa dili, mao na ang kamatuoran. Ha? Mauna nga ang taon kamo mga pastor, kaluy ang inyong kalag. Ha? Mga pastor o mga ministro o bisan Katolik pitipender. Mutuo man ni sila Brad Samuel di ay no? Wa mo'y labot. Pero mao lagi nag-ingon. Klaro hapon og tinuod ba ng inyong pagtulunan? Kay kamura ba? Mingon kami mao ang gitukod ni Kristo, tuig. Ha? 1:31. Unya, mubasa, was Biblia, mubasa sa mga referensya. Oy, pagtarong po mo mga Katolik, pitipindir, oy. Huwag mabasa nga ang gitukod ni Kristo, Santa Iglesia Apostolika Romana. Ang inyong gisaligan, inyong mga referensya nga kamo-kamo ra po'y gabuhat-buhat. Mumanaroy parat. Busa atong nakita Brad Samuel nga naagyo di ay ang tulo. Karon ato namang naaramantay 10 minutos pero ato unta ning tubago ning ilan na pong sitas Brad Samuel kining Juan 14 versikulo 6 ug 11 nga matud pa na nila nga si Felipe kuno
Ha? Basa ragod bad bupot panta, napamatay 10 minutos, o kaya baka ni nato, o ato lang ni ipadayon po sa sunod dubig, o sabay mabasa, kining ilang gisaligan ang Pilipi, nga Juan 14, versikulo 6, o kung unsay ato mabasa bad bupot panta. Atong basahon ang Juan 14, versikulo 6 kadto sa 11. Ingon ni ang matumatagan nga mahal nga tigpaminawan. Si Jesus mitubag kaniya. Ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Sige lang. Walay bisan kinsa nga makaadto samahan gawas kon pinagi kanako sa city. Kun nakaila pa kamo kanako makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya sa 8. Og si Filipe mingon kaniya, Ginoo pakita ka namo ang amahan og igo na kanamo. Sa 9. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko ng pagig-uban kaninyo ug wala kapadi ay makaila kanako Filipe. Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Naun sa bang mingon man ikaw ipakita ka namo ang amahan. Si Jesus, wala kabadi ay magtuo nga ako ana sa amahan ug nga ang amahan aniya kanako. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kaugalingon kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Padayon. Sa 11. Tuohi ako ninyo nga ako anaa sa amahan o nga ang amahan aniya kanako o kung dili man tuohi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Matud pa sa uban nila sa ilang pagsabot nga si Filipe kuno maor ang Kristo, maora kuno na ang amahan kay ang amahan god naago kuno sa sulod ni Kristo kay ang nakakita kanako Filipe nakakita sa aman kay nangutana magud ni sila pero wa magitay oras sa sunod domingo ato ning tubagon pero ni atablat Samuel nga lain gyud ang Kristo lain gyud muna na ang alagod. amahan lain pod ang Kristo basaha ra gud Brad Samuel ang nakasulat sa Juan kapitulo 6 bersikulo 38 dugang prueba kini nga lain gyud si Kristo ug lain gyud ang amahan. Sumala sa Biblia 6:38. Basahon taning gingumong sita sa 6:38 Sa Juan gingon kaya ako nanaugikan sa langit matud pa ni Kristo dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi sa kabubuton sa nagpadala kanako. Di mana nato god nga si Kristo gipadala ang nagpadala niya sa atong natun-an ang amahan gipadala siya sa amahan musa lain nga may nagpadala ni Kristo ang amahan lain pud ang gipadala nga mao si Kristo kaklaro ana nga kun ingos Filipe nga matupak kun mutuo mo ngingong Kristo giingnan ni Filipe kun kanangita lagi sa amahan ingos Kristo nakita kanako nakita sa amahan siyempre na ingos Kristo wala po na sila magyusa kay ang amahan daw naa sa sunod nila sama ba mga kinsunan nga ang kamuti bitaw isod sa kaldero dili man na mitabo nga ang kamuti nahimo ng kaldero kay nana nasud sa kaldero mao pod si Kristo kun ingos Kristo nga ang amahan nasud niya wala man na magpasabot nga ang amahan og si Kristo maura pero ato lain ang misulod Samuel lain ang gisuddan nga mao si Kristo lain na tumago na to na sa sunod domingo pohon ila lang atangan no naunsa pay ato mabasa dinha barbubot panta diha sa unang Juan 5:20 unsay ato mabasa diha nga lain gyud ang anak lain gyud ang amahan. May atong basahon ang unang Juan sa 5:20. Yun ini ang atong matagad. Og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Og kita ana kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Kristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. Duha ang gisgutan. Matud pa kita nasayod nga kita iya sa Dios og nga ang tibuok kalibutan naa sa gahom sa dutan og kita sayod nga ang anak sa Dios kinsa man ang anak sa Dios si Kristo mianhi og mihatag kanatog sa labutan pag-ila kaniya nga mao ang matuod og kita anaa kaniya nga mao nga matuod diha sa iyang anak so naay gisgutan nga anak naapoy gihisgutan nga matud pa kita nasayod nga kita iya sa Dios og ang tibuok kalibutan ana sa gahom sa datan og kita sayod nga ang anak sa Dios nganhi og mihatag kanatog sa labutan kinsa man kanang anak sa Dios di ba si Kristo unsa pay mabasa nato Brad Samuel sa Juan kapitulo 17 bersikulo 1 ug 3
Unsa pay atong mabasa diha sa Juan 1. Ani Abra Cesar, basahon ta nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 17, 1 versikulo 1 hangtod sa 3. Kama 25, Niya 26. ikama na to sa 25 ug 26 ingon. Og sa nakapamulong na si Hesus niining mga sultiha, gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit. Ha, sa niyang namulong siya, gihat na niya ang iyang mga ngadto sa langit ug miingon siya, Amahan, ang takna naiabot na. Pasinunggi ang imong anak, duha, aron ang anak magapasinungog kanimo. Sanglit, yatagan mo man siya kagahom ibabaw sa tanang katawan, karon sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gitugyan matud pa kaniya. Hala, Brad Samuel. Nilapas men taon ta Brad Samuel, no? Bisag diha na lang taman Brad Samuel. Ha? Lain gyud ang amahan, lain ang anak. Busa nilapas men taon ta. Busa mailatag pasaylo sa ato ang teknisyan, no? Busa klaro kayo. Sumala sa Biblia nga dunay tulo. Busa ikaw Pastor Gibuloy, nasayop ka do. Nasayop ka sa imuhang prinsipyo. Wa mi masuko nimo, nagsulti lang mis kamatuoran. Kung ikaw nagsulti sa kamatuoran, labaw pa mi nga nagsulti sa kamatuoran. Kamu mga wanis, kamu mga Pentecostal, nagsulti lang mis kamatuoran, ayaw mo kasuko. Mag-usa ta dinhi sa Espiritu Santo katumanan Divine Master Tomas Eugenio Senior. Busa ka na inyong sayop nga mga argumento, ihikli na panghawa mo diha kay wa gyud moy kaluwasan, impierno gyud ang inyong mga membro, pati pa mo mga pastor o mga ministro. Busa, salamat ta lang sa atong langiton nga matutulo, wa mi gyud tay oras. Sa ngalan sa atong langiton nga matutulo, Divine Master Tomas Eugenio Senior nga mao nagtudlo sa atong kaalam Brad Samuel, Brad Bubot Banta og diri kanako. Salamat Master sa panalangin nga maghatag diri sa imong mga tinun-an. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban usab. Og kiniusab si Brother Samuel Montimayor. Kiniusab si Brother Luciano Panta, makaingon na lamang kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpatalingog ug mayong udto kanatong tanan.